Hinga na na, ma. Wa ra ba ko kaila. Ani tanuma. Guys, sa tinuod lang guys, gamay ra ko na ilahan nga mga tanong, mga pangalan sa mga buwak. So, ganahan kog buwak pero gamay ra akong nailhan. Wa ko'y trabaho ang ako ang panlalabs. Oh my God! So guys, karon adto ko ron mangita ko og kaam ka ako ipanood ang akong mga tanom kay aron magwapas. So magbaybay sa ko guys. Tara na. So guys, mga to na ni guys. Sakay na ko sa akong palalabs. One eternity later. Guys. Good morning, good morning. Karon di ami sa gawas no kay mag kuan mayroon sa among tanom, amo ning i-transfer ani sa kaang namin bag-ong kaang para materno na jud ni siya. So mao pa ni ang wala pa na sulod ani. So magsugod na ta atong hinay-hinayon o transfer. Unang kani. Kani ang unang kanilang ni so, asa may atong sundang okay. Daray na sa kuan. Guys at long Domingo karon wala ni lingaw, so ang among lingaw karon ang tanon among i-transfer sige tulad na yun karon hindi diba? So, ini no, kay gamay raman ni aning dako-dako yung kamay. Ilan isa may hangod. Iskin tingaw. Kani guys, arang jud niya ni guys. Huwag ni siya. Uy, ato pa din yung anaan guys sa mga yuta. Kaya doon pagka kupan. Una isugod balik kay nangabagto, nangagahi. So ato sang lugmokon. Una isugod. Siya guys. Wata. Una ni guys. Ito ni ka materno. Una isunod. Ako sa maayo ang yuta. Bagtok siya guys tungod kay huwag siya sa kuan galam, huwag na magamit tungod sa kabisi. Tumuton badaklin dayon ni ang natong na humansa. Init na po. Aray. Hindi pa makukumigas. Kumigas kay. Sige mag-uwan-uwan guys. Uwang siya giuta pero unya na lang siya butangan ng uban. Okay. Pang transfer pa man ako. So next. Mauni atong man. Balin sa sunod.
Guys, tawa guys. Gamay ka. Wala pa kapalit. Sa ano kadati. Kani gihapon or kani lang. Kami medium. Yung Mm. dili kay dako. Ah, kuna pud ni siyang tangtangon kay. Ay, mag-isod jud ta ani kay. Wala din ibangan. Ba para ba ni guys? Hinilig naman. Ala. Itong jud siya guys. Pwede rin sa din mong kuhanan ang Tupperware. Buon. Lahi. Para makanang yung yuta. Nauna lang Ipuot siya ka uy. Siya ginhawa. Siya kaginhawa. Na. Makaginhawa na gini siya ron. Kaginhawa na gini siya guys. Kaginhawa na gini siya ron. Dapat yung sa gamot-gamot. Pero ba Wala pa na siya ron. Gusto lang ako siya Ganda mo ganda. Ano lang sa akin pinagpili. Ang panguhaan mo yuta. Guys, sana kuan kini guys, kay wala namang ko'y kabutangan. Ang ako na lang ningi pamutang diri kay wala ko'y kaang. Karon nagpalit na jud ko og daghang kaang. Hangat kay guys kay bugat. Ni siya mamatay kay kani dali ra man ni siya mabuhi. Bisan ibton pa na nimo kutloon, dali ra ni siya mabuhi. Hinga na ma. Wa ra ba ko kaila. Aning tanuma. Guys, sa tinuod lang guys, gamay ra ko na ilahan nga mga tanong, mga pangalan sa mga buwak. So, ganahan ko buwak pero gamay ra akong nailhan. So, dugay raman ang nauso ang plantita no, plantito. Aron pa jud ko nakalugar. So, karon pa pud ko kapalit og kaang kay itong una mahal man karon barato naman so nakapalit ko na pud agoy noo ko hapit itong awang kaang kloy kaysa nya karon daghan ako dahil na ni sila guys malipay man lang sa magtanaw basta mga tanong mawa atong ang problema mga stress tanaw ta sa mga tanong nato malipay ta magtanaw doon say angay ani dako niya po ni dako kay aron dako siya lugar
ni siya, guys. Center. Wow. Lipay ko, guys. Nakalugar ko karon. Lugar ko kuan sa tanong kay natulog pud ang ako ang bata o wa ko'y trabaho ang ako ang palalabs. So higayon jud ko karon. Higayon jud ko karon og tanom. Tanom. Ning butangan mo og mga yuta. Nantita ko ron karong adlaw Domingo. Oh, nanasatay human na tulo. Ayun na siya mga guys. Sunod. Awa guys. Kasi nga ante. Snake plant. Ha? Snake plant. Oh, snake plant. Di ni siya mamatay. O dali-dali. Bisan pag dili bisbisan. Mao ning ganahan ako kung pwede ni sa sulod sa balay. So, pwede rin siya anaan. Dara. Gapon siya kalihok, guys. Okay. Napiot siya. Napot ni siya. Wow. Pindot na ba ani guys? See? Dile, why ko no? Why Mas ko nani kaayo. Rocket. Ito'y labay ang bato-bato. Why ko rocket? Kapuhan na ni siya. So, ano nga ang huling. Uy! Waa nga naman na. Lupad guys, kusog kaayo ang hangin. So, ina na kapuhan na anak ko tatapos. Pat na. Pa guys, gabi-gabi atong i-transfer. Maduha na ni siya guys kay daghan naman. Nice, di ba? Hinahinay gapon ni bagtok. Isa sige kuwan wa din ni naigo sa uwan. Din ni Basa siya. lang na ko lang. Din ni siya naigo. Dini. Ganda na ni. Ay, katong Katong takot ako gamay. Bagto ka ah. Balitulo na di ay guys. No ah. Oh, kay nidaghan na di siya. Oh. Wow! Oh. Ini lang na. Ay mo na siyang tulo. Kana lang hindi kayo lang. Kanina lang ah. Oh, sakto na ni. Tulo. Butang yung gilta dito. Yes. Nga kani, ato sa ni ihipos. Tapo. Ang tapo.
Wala na isulod. Sunod. Rose ta guys. Wow, rose. Yeah. Yeah. Ay, kabayo. Nga malingaw diri sa gawas karon. Kay Domingo maron mingaw. Ang uban nang mahuway, ang uban nanimba, ang uban nangaligo og dagat. Kami mag-on lang ni ani. Anong ano siya guys. Daghan siya guys. Sayuta guys. Tanganan ni Giyuta. Uwang og tae sa kabaw. Tangan nagtae sa kabaw. Ay. Nice na ni kaayo. Mingaw kaayo. Ara guys. Mana? Ano man ani dubuan mo siya guys. Pwede i-transfer ni. Nindot na po lapad. Hindi pa daplin kay makuan man. Kani. Wala nag-unang dita day. Wala. Ya. Oh my God. Ora o luy ah. So, daghan na magsaha. Matunga na ni siya guys. Mahimo na ni siyang daghan. Imagine ang usa nahimo na siyang upat. 1, 2, 3, 4. Naupat na siya guys. Ang daghan. Kuan na ni nga mga kaldirin nga mga buslot mauntaw ni ako ang himuan og kaang kay ubay na jud guys. Ubay gagamot-gamot ang daga guys gipatabang. Ubay ra ba jud kani duha na ni guys. Duha na ni.
gahi ba? Gahi. Bantok. Wa kalihok. Siya kalihok. Ay, gitaktak. Gitaktak. Oh, sus gahi guys. Saon. Gagahi. Gahi tayo. Nalani o gisiun kay mga tangtang. Adi, makautot sa daan eh. Gahi. Kabulan. Ako'y sundang. Gahi. Pagkaayo. So guys, barog sa ako kay sakit kay kong tuhod. Hindi tutok na tayo lingkuranan gamay. Sa uling, pod. Uy, lingkod ko kay sakit ako ang lubot. Ay, salamat. Di ka ginawa, tiya na piit. Anak. Di ko po ginawa. Tanong, ang magibalhin, Jel. May kumpul. Na, nag-once mama nag-video. Wailing ako, Jen. Naduha na siya. Duha na siya. Nakaapas ang ako ang daga. Duha na. Giod. Giod ba ni or gikusi-kusi? Nga gisi. Hapit na. Apa? Hapit guys. Hindi rin may gihapon. Wala na yuta. Ang ugat na nakuhaan na sita. Uwang sa yuta. So, mahimo na sad ni siya duha. Duha. Matulog pa dyan siguro ni. Oh guys. So, duha nakasaha. Duha nakasaha guys. Guys, ito guys, yung puno tada! Ayaw, sige. Ayaw. Dagyabo. Isa nang ipanghabo tanan kaya diretso na. Pati nang gali guys. Yabo. Isa nang ipanghabo tanan kaya diretso na. Pati nang gali guys. Napuno na, daghan nagsaha. Daghan nagsaha. Ligya, nigtanong mo. Daghan naman. Sa
makeover. Charot. Ang mga ugat. Mudaghan pa man jud siya. Mudaghan pa jud mudaghan. Padung patay. Kay humigas. Nanggahi na sa siya. Tapos ni wa na yuta. Ugahan. Wala siya yuta, guys. Sino ba tantangon, eh? Tadi ang kuwan. Sundang. Ah, dito. Lagman ng sundang. Hey, what the? Awa, guys. Ha? Ay, what the, guys? Earthworm man na. Awan sa? Earthworm. Oh, what di man isa mong agud. Oh, in English man ako, Bisaya man ako. Makatabang na sa pantan. Makatabang kuno na sa makatambok. Tambok manggali sad siya. Hasta sad ang nagtanong. Napupi. Iwat sa nagtanong, guys. Ano, guys? Karon. Ubay-ubay dito na. Patimbang niya na ako, guys. May akong mga basiyo. Yuta din na. Ako daghang yuta diri. Diri. Ako to na kani. Sige na. Ikaw na din na tugbi-gubbi. Asa? Kaya di ba? Usa ra ba yan anak? Daghan. Daghan usa di ba? Usa ra na kung taguan ko. Kung tagui kay kana. Kuhay gamot ha? Kung tanong ka ba, magkuha ka ba? Kuhay gamot una ni tanong. Ay pilang gamot. Kani ba? Asa? Kani ba? Kan gamot ay apil ha. Oo. Pagpati. Jibin day. Karong din naman yun. Tumbahan ako, guys. Dako mong guni kaayo, guys. Uy. Awang, guys. Tinda ko ah. Gani, guys. Kay walay nakakita. Kamura sa. Kamura nakakita, guys. Emotion yata. Nakagahi. Dako kaayo. Hindi ka kadaog na. Na ang padaplin nito eh. Balik din unya na lang no kay kanang silhigan pa na. Guys, santal. Guys, gahi na gid sila. Gahi siya. Ang tangon kay nagsaha siya. Saha. Lisod ka ayo. Gahi jud siya do. Kaya daghan na siya gamot.
dili kay puno sa gamot. Guys, iuhaw mong boy. Kuway, tubig te. Iuhaw kayo, huwag ka ng labakara. Kasinit. Iuhaw, guys. Ang hangat. Uwang sa exercise. Pa. Water pa. Iso daw eh, may bata. Isa. Kabaso. Pani. Huwag pa daw ako sa kauras mo. Gahi ito guys, awa guys. No, hi guys. So, sad more head. So, ina nagtanom eh guys. Yan. Nagtanom eh. Tabang ko og samok. Tabang ko samok-samok. Tabang ko samok-samok guys. Naman na ni tugsok de. Imo ni siyang bubuan. Pag ginagmay, dili jud daghan. Ashe. Gasolina ta guys. Kay uhaw. Okay guys, ay. Init di guys gawas. May panyo guys. Iyarang hinukasan. Ay, sige, katusod, dili na ta. Buta. Ang sunod. Humot-humot nga baho-baho guys. Buto. Ang sunod mo. Mutlaw ba ako? Why food ka Agmo pa? nga lang naghatid. Uy, yung tapay ni Tisinday lang. Kaya gisubawan na. Asa na ni mo dalon? Gisubawan na ba na? Ina, naunsa mo pa sila. Pa. Iya, may nang kainitan bang. Isip po na. Ano harap landong? Napapa. Awang ng gabi-gabi. Usaran na, nagdaghan. Ayan na day. Maduha pa na day. Murag maduha pa na. Ayun, dito sa O, duha. Lima naman. Ambi, wait. Ambi, wait. Please, Papa. Anak. Dili na mo. Ambi, di na. Anak, ay. Anak. Oh, gabi-gabi. Papa. Ay, lang ko, inguwan. Ay, usap pa di ay. Usap pa. Di pa pa. Papa. Pero ang among kani, nahimo siyang Papa. upat. Papa. Nahimo siyang upat. Dili. Pang sneak. Ay, Papa. Ya po, anak. Mabasa si ate, ha? Ito. Ito yabo. Di harus siya nangingi. Hmm. Aw, Ang libang. yan siya, gamay. Sige. Pa. Ah! Basta lagi kayo yun. Cute kayo. Tanawa guys. Okay guys. Ako. Tungod kay way ka ang karon. Lipay na jud ni mga tanong karon kay nanay sudlanan. Nga tarong. Guys,
Pailain sudlanan. Okay. Balhin na din parang oh, tikit kiti. Oh, Hello. dito do. Ilain ang ah. Ilain. Ya, kita so guys, nidalun sa taas. Kami sila. Pakita si mother eh. Ay, kanya. Yuta. May itak-tak mo. Itak-tak mo. Ini. Batu, hiwagang batu. Agimat. Ay, agimat guys. Tambay lang mo diha guys ha. Hangtod sa paghuman. Ayaw mig biyain. Tanaw lang jud mo. Pwede lang. Pwede lang mo mga guys. Kaya ano yung maghuman. Hangtod sa paghuman. Kani guys, mao jud niya ang akong pinaka paborito sa tanan kay dili jud ni mawa ang iyang buwak taga-adlaw everyday singana ni taga-adlaw buwak walay pag hubas sige ra jud buwak so transfer na po nina ko tundam mura ni siya og cherry blossom pero ambot unsay nga nani basta kusog kay ni siya mamulok guys. Buka na ako guys. Transfer na ako dari guys. Mura may ginatak-an tino. Mura na yun. Wala eh. Kami rin ginatak-an guys. Tak-tak ko. Egon pinangayo ani. Pwede pa kanina ito daw testingan. Ini ba? Testingan daw na ito kanina ba? Oo. Dinhira man. Ito ba testingan? Uwi ba? Inila. Anaon day ay. Anaon rada. Ana. Tahan dayon ibuta. Kani daw na hati. Ah. Kani na. Kini lang. Duha na ko ko. Tulo.
Dali, nakatabuok na. Kaya wati din na. Kaya na. Ano yasa man? Abot ang ano. Wala, nakakitagwati na. Gato ganina. Bayra na Juliet na konti. Ano. Yung sa tayo na. Malimot siguro to. Yung sa bayran. Oo, parang hapon. Nawa. Ayun sa paghapon na. Ayan, tikada yung hapon. Nawala. Siguro ko sa kuwan din. Ingaw mang kanya din. Pinatugin sila ingaw. Ano siya guys? Ayun na. Transfer na. Bye. Tanaw lang mo din ha, guys. Anong ko, padayon rami diri. Padayon rami diri, pamutang. Ay, tangan na lang niya para patambok niya. Yung kami kuana po. Ta isa tabaw kay nila mas mayo daw na ay kuan ta isa kabaw. Guys, nasa guys. Ang daghan Dito sila. Kuhan mo. Sana. ito guys sa pagsulanan. Ubay-ubay dyan sila guys. Ubay-ubay. Nayutang bagtok, nayutang basa-basa. Lumukon lang siya. Taas mga gamot-gamot.
Akong kaang nasay sinta ka po. Ambot lang, kaigo ba ni? Kaigo ba ni na? Hindi na. Oh, dara. Napadiha, kalirin. Hindi na kasi pangay. Tuduhan na natin. Napagkita. Ay, buha kayo. Eh, sama na. Murag nasuko na siya ako guys. Kaya naman na yung gilabaki kalirin. Wala taong guys. Isapot na siya mga ilang saba. Ha? Sabi ka lang wala nagsama-sama dun. Nagulo man na siya guys. Kung wala siya reply sa iyang maestra sa science. Sige siya chat niya. Doon siya reply. Wala siya ka-take o exam. Master exam. Nag-ulo siya. Ay, Ikayo. sabo pa. Ikayo. Chika, titay. Karon ilingaw-lingaw lang ang atong sapot. Kay mawa raman ani tungod kay mga nindot ang mga tanong. Mawa ra gid siya. Ano siya guys? Dito sa amo sa buhon anad man ko kay sa bata pa ko mangkusog man ko mangguna walay baon mangguna ko pero adto sa amo pilig ko maghagbas dahil sa mga tarang sa mga bukiran tagsara ko kay sa una barato pa man kung magpaguna na may 20 adlaw 30 dag 30 50 niya kanang libre kaon. Kanayo kapoy kay anad man ko sa bukid. Oy! Pero po di guys, wala pa siya sutanan po di hapon. Hurot yun meron, indot no. Insay pamain ani. Pamain. Sana'y gusto. Halin na raba ng tanong guys. Ini guys, nagpila ka ni. Nagpila ka ni siya. Nagisi kay gahi kaayo. Bagtok ang yuta. Itong kaagamay. See? Nice na ka guys. Nice na kaayo. Tanawa guys, naghanap kay kung ba siyo. Akong bibi kaya magbantay na ako ang banana. Uy, tabang. Yawa na ako guba na naroon. Ang banana. Wala yung chuti karon. Mega shout out banana. Banana na to. Utan. Charot. Utan matulog. Kakra pa. Sabi pa. Utan. Alam mo ito. Charot. Ang sweet. Sweet naman. Love. Tingkuan na guys. Init na ang gawas kay pasado
Kuan na ron, mga hapit na siguro ng alas 10. Alas 10 na siguro ron. Alas 10 na ron, te. Hapit na puting taon sa among bata. So, nadyo usahan ni nga muundang para lang ma-prepare sa pagkaon sa amo ang batang gamay. Kaya kuan pa man amo manghimuan o kuan kan i-blend pa ba. Dili na ko maglugaw kung dili i-blend na lang. Pwede mo makapapal. Kaya siya kaya na. Saan ka po? Yung dumaga. Ay ganin na dito ano. Ngam tayo ano, tigaan na mo busbis no. Ay tigaan mo busbis. Or okay pa ni unya na idungan ra. Kanan. Or name the teacher. Kay ano man yun. Ato na i-discuss. Hi! Uyog ka! Mami guys. Sure, oras pa din. Unsa na oras? Ito na daw oras pa din. Wapa kay guys. Ayuta na ko. Ayuta eh. Guys. Bye guys. At kung makita. Lansa guys ha. Kay. Oh Dapat yun. Turok ka na. Ti. Turok ti. Ito na. Ay, ti. Ti, ti. Ako, ti. Ti. Ang sige nga nanti. Rambutan. Lo. Ay, oo. Ang sige nga sa kuha. Bawang sa natin dito kasi. Awa guys. Nagkaon may rambutan. Amo ra sa gibutang diri. Awa guys, niturok. Awa guys, niturok guys. No, niturok. Rambutan ni siya, rambutan. Salamat sa. A few moments later. Human na jud guys ang amo ang paghuman og transfer sa kaang. Mao na ni siya guys. Piting na po ya guys, wa pang himasa. Itimang lapuka na mao na ni nahuman na. So good sa alas 9 nahuman, alas 9 sa buntag nahuman og alas 4:30 sa hapon. Hinaot nga
Katong wala pa nakasubscribe, subscribe na mo guys. Maraming salamat sa pagtanaw. God bless. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye. Mwah.